Sa atong unang pagbasa, nagpadayon sa paghisgot ang sulat ni San Pablo sa kinabuhi sa pamilya. Ipahimangnuan na sa diri ang mga anak pagtahod sa ilang mga ginikanan. Yang ginikanan na sad kinahanglan dili nila pasukon ang ilang mga anak o ilang alagaran sa pagdisiplina, pinaagis maayong pagtulunan. Mausay buhaton sa mga ulipon ngadto sa ilang mga agalon nga ilasang tahuron niya ang mga sugo tumanon nga malipayon niya ang mga agalon sad ilasang atimanon ang ilang mga ulipon dili daog-daogon o hulga-hulgaon. Kining maong mga pagtulunan nakasintro ni aron mahimo tang mga maayong tao. Ang ginikanan malangit, ang anak malangit, ang mga ulipon malangit, ang mga agalon malangit. Pangutan ako no na imong tupad ina siguro na kang malangit. Kamong mga asawa siguro na ba mong malangit sa inyong pagpakigrelasyon sa inyong mga bana, mga gidikanan sa inyong paghandol sa inyong mga anak, siguro na ba mong malangit? Mga anak sa inyong pagpakigrelasyon sa inyong ginikanan, siguro na ka mong malangit. Kami sa mga pari sa among pagpangulo sa simbahan, siguro na kaming malangit. Kamo sa mga parishioners, ang atong mga officials gobyerno sa ilang paghupot anang ilang lain-laing katungdanan sa gobyerno, gikas presidente hangtod sa barangay tanod, mga BHW, makapalangit na kananila ang ato ragyong guiding principle, tahura, higugmaa, alagari ang imong isikatao sa paagi nga Diyos nun, dili sa paagi nga tawhanon. Kaya ang tawhanon nga paagi mualagad man tuod na anang kasuko, na ang pagpahimulos usahay kuyog yun gani, usahay og di man kanunay ang inhustisya na ang amo maugyoy haod, ang ulipon daog-daogon. Diri sa atong ebanghelyo na ako noy requirement or dili ni requirement, mao ni siya reality nga ang pagsulod sa gingharian sa Dios mao di ay ang pagsubay sa sigpit nga agianan. Pagpangutana diri, Sir Jotay Rabay Maluwas, ingos Kristo, sulod mo, paningkamot mo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay pero Jotay ra ang makasulod. Or daghan ang misulay apan dili makasulod. Pabor lang nis mga daot, mga bitang nagpaslim sa ko kay para di kay ta maglisod, inig takilid na to gamay sa sigpit nga pultahan, lusot dayon pero kanang dagko kay tiyan musango mo na siya. Nganong didako mang tiyan, nagpatuyang og kaon, wa gipaambit sa iyang isig katao. Di bitaw, dili man kani atong lawas maoy muagi didto. Ngano man kay kani manggong agianan nga gihisgutan ni Kristo nga pultahas langit, dili man ni siya ang atong physical body maoy muso didto. Si Saint Thomas Aquinas usa na as mga santos nga perting tambuka.
pero nasanto gyapon siya. So sa siyag langit. Kaya mosulod ang ato mang espiritu. Na karon unsa may naas atong espiritu sa atong kalag nga mahimong babag ang atong mga attachments dinhis kalibutan. Kini bang atong gipanghuptan, gipangangkon nga kunuhay atong mga butang, kwarta, dungog, gahom, ug labaw sa tanan ang atong mga sala. Mao na gani nimo tapot sa atong kalag kay di man ni madonot ang sala, di man na madonot kanang mga kahakog, kadaw, di man na madonot mo tapot man gina ang atong kalag mo burot kay daghan naman kay gipangutang. Inigsoda nas ging harias langit, masabod na muna detach, tangtanga, panangtanga ginang mga attachments. Munang ingos Kristo diri inigtuktok ninyo, sir, pasudla ko. Mingon des Kristo, wa ko kailan ninyo. Nganuman, kay ang kalag nga iyang gibuhat is simple soul. Sama ka simple sa kinabuhi ni Maria, sa kasimple sa kinabuhi ni Kristo, why daghang kalibutanon nga mga attachments. Unya kung daghan na kay attachments, mga usab mga atong naong, na mga kao, napay goggles, di apa diri mga arios, mga tattoo paslawas, mga make-up, uban pa daghan kay tag-attachment. Hangtod na lang noon ang hitsuras atong kalag, dili na katong original. Ingno detang Kristo, wa ko kaila nimo. Kaya kada lang naong nimudaan, di na mao. Datong nato istoryano, katong ingon nga, pobre kayo, yan ang ayo sa Ginoo nga madato siya. Nya sa dihang nadato na siya, nasakit. Mao to istorya or ang nangayo siya sa Ginoo og kadato, naghimo siyang dato. Nangayo pagid siyang taas nga kinabuhi kay siyempre dato na siya, mubog kinabuhi. Ingon Ginoo, sige, tagaan ti kag kadato, tagaan pagid ti kag another 50 years para ka mabuhi og dugay-dugay. 50 years kang magpahimo sa imong kadato. Ang una dayon niyang gibuhat, ngadto din siya sa parlor. Iya dayong gipausab, gibati-bati siyang naong, pausab daghan na gud siya kwarta, pausab tanan, buhok, naritanan yun. Papislip, daghan gi kwarta, ilong gipataas, pilok gipabaw, brown, gipaputi, tanan yun, pausab, hasta lawas. Paggawas niya sa parlor, nag-atang to siya sakyanan, kapamon siya sakyanan, atang siya taxi, na abitay na highball nga sakyanan, nabanggaan siya, napatay siya. Patay. Mo to pagkamatay na niya, abot siya sa langit siya. Unsa man ka Ginoo? Ingo 50 ka tuig. Wa man gani ka abot 5 ka oras. Patay naman ko. Ang Ginoo, di man ka nagbarog. Sa dito gawa sa parlor. Ginoo, ikaw da ito? Awa mo ka, G. Wa na kailang Ginoo niya mo tong ang iyang naong nga gisunod ang patyonon man naigo na noon siya sa patyonon. Kani istorya ra ning Ginoon ba kanto pero dili kailan na nato ang Ginoo ingon siya pahawa kamo kay wa ko kailan ninyo. Lord, ni simba maminimo, ni kaon mi kuyog nimo, nanudlo ka dito sa among lugar pero moingon ra gyapon Ginoo pahawa kamong mga dautan. Mahimot ang dautan mga igsoon kung magsige na tagpangangkon dinhis kalibutan. Muna ang mga santos nibiya gyud sa kanang gitawag natog private ownership of material and even personal things. Mga persons dinhis kalibutan disown gyud na kay sugo sa nas Ginoo biyai ang tanan. Mahimot ang balaan. So hinaut unta kita kamao kitang mubiya sa tanan. Gilas nga lingi sa imong tupad.
ing na ipalit og slot ang tanan nimong kwarta karong simanaha. Ina kano. Ang tanan ginimong kwarta karong simanaha ipalit og slot ni Father Siano. Nya kun imo nang buhaton, nagpractice na kagitawag og detachment. Unsa may mosunod nimo? Simplicity of life. Mailhan na ikas Ginoo. Inigtuktok nimo mo ana din ang Ginoo. Sige, dayon nga re, Father Sian. Ang kaila naman kanako Lord. Ang imong tanang natigom nga stipend, imo namang gipalit og slot. Nindot ano. Ana. Dayon nga re, Brad Titing. Kailan ako nimo? Anong kailan naman ka? Potong siya gibaligya ni Brad Titing. Wa ko kailan nimo. Oy, si Remy man ni diay kailan. Nga naman, ambot lang sa gagon sa gipang-angko ni Remy. Masing nasa na sa giangko na din niya sa dihatag. Dayon nga re, Edgar. Edgar. Ano man, wa na angko ng Edgar iyang motor, yan ang gipanghatag. Dayon na, ilhana. Mao na, ang konon ragid nato nga kita sulugoon sa Ginoo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong. Ug unsa may pulong sa Ginoo para nato, kun kamo magtuman sa akong mga pulong, isip buutan o nagtukaw nga sulugoon, ako gid mong silbihan didto sa akong gingharian. Apan kung makaplagan ta mo inigbalik nga natug, nagpatuyag kaon, namunog pagid sa inyong isig kasulugoon, tagod-tagoron gyud ta mo og pahiagomon sa silot. So ang angko nato nga kita sulugoon og pagbuhat niya na maogi sikreto sa pagsulod nining sigpit nga ganghaan.